Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagit sa imong anak, imong gipadanag sa tanang kaliwat ang kahayag sa kinabuhi nga walay katapusan. Itugot nga ang imong katawhan makaila sa tibuok nga kahayag sa imong manunubos aron pinaagi sa magdugang nga kahayag mudangat sa himaya nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa unang sulat ni San Juan. Gihigugma nato ang Dios, kay una man siyang nahigugma kanato. Kung may moingon, nahigugma ako sa Dios, apan nagdumot sa iyang isigkataw, bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios, nga wala niya makita, kung wala siya mahigugma sa iyang isigkataw, nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios, kinahanglang mahigugma usab sa iyang isigkataw. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kung higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga higugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Siris. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. O Dios, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Sa limbong ug panglupig, luwason niya ang kabus, ug mabililhon ang ilang dugo diha sa iyang atubangan. Hinaot unta nga pagaampuan sila sa walay hunong, sa tanang adlaw magdaig sila kaniya. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta,
magsimba kanimo. Daygon unta sa kanunay ang iyang ngalan, mulungtad ingon sa adlaw ang iyang ngalan. Diha kaniya ang tanang kaliwat sa yuta, pagapanalanginan, ang tanang mga nasod magsangyaw sa iyang kalipay. Ginoo ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Pangita anging harian, ug ang katarong sa Dios, ug ang tanan igadugang kanimo. Alleluia. Ang Ginoo mana ang kaninyo. Manasab kanimo. Kinudlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyaw ni ikaw, O Ginoo. Unya, mipauli si Jesus sa Galilea, ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa mga sinagoga, ug gidayeg siya sa tanan. Ug miadto si Jesus sa Nazareth, diin siya magdako. Ug ingon sa naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Ibukhad niya ang linukot nga basahon, ug maoy iyang gibasa ang dapit di nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maing balita ngadto sa mga kabus. Ipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa pinialan ug milingkod siya. Mituto kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw. Karong adlaw ingon sa inyong nadungog og nga gibasa. Nagadaig kaniya ang silang tanan ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Maingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Si Jesus na mismo ang may paila sa iyang kaugalingon nga siya na di ay ang katumanan sa kasulatan. No? Katumanan sa saad sa Dios. No? Right in their hearing. No? So ilang pagkadungog ni ini, muni ang pagkatuman ni ini. No? Ilagi, si Jesus nagsangyaw naman sa maing balita, naghayo na siya sa mga masakiton. No? Muni iyang pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa katawhan. No? In tangible ways. No? Kay sa karaan kong kasabutan, ang Dios walay hulagway, walay imahen. No? Wa may nakakita sa Dios. Muna nga, ang Dios may padala sa iyang anak o ang Dios nga nahimong tao may hulagway sa Dios. Dili lang hulagway nga naong, no? Kundi hulagway sa gugma sa Dios ngadto sa mga sinalikway sa katilingban. No? Unya dili lang kini alang sa mga Hudiyo, alang kini sa tanang katawhan. No? Muy inclusive, no? Ang gugma sa Dios sa iyang mga binuhat. No? Kay ang tanan mang tao gibuhat sa Ginoo, ang tanan pong katawhan maoy iyang luwason. No? Aron mahimo nato nga sumbanan, aron ta maluwas ato himuon nga sumbanan ang paghigugma ni Jesus sa iyang katawhan. No? Muna nga
muni ang ehemplo sa Ginoo ni Jesus, no? Natuman na ang gipanagna sa propeta. Padayuno nato ni pagpahitabo pinagi sa pagsubay sa ehemplo ni Jesus. Sumala sa unang pagbasa, no, ang paghigugma sa Dios atong mapruwebahan o mapamatudan diha sa atong paghigugma sa atong isikaingon. E di man ta makahigugma og Dios nga di nato makita, undi ta ka maumuhigugma og tao nga atong makita. O nga ang paghigugma nato sa atong isikaingon with the awareness nga kini sa binuhat sa Dios, dili pod makapahimulag nato sa paghigugma sa Dios na nagbuhat kaniya, no? It's true the other way around, no? Kung mayon ta nahigugma ta sa Ginoo, di kita ka-exclude, no, sa paghigugma sa atong isikaingon, no? Kung mahigugma lang ta sa Ginoo kung mituog kita niya, kung mutuod ta niya kung aton siyang makita o mailhan diha sa atong mga silingan, no? Muni ang gipakita ni Jesus, no? Iyang gipakita ang importansya sa mga sinalikway sa katilingban, no? Ang mga buta, ang mga bakol, ang katawhan nga dinaog-daog. Silang tanan gipatagamtam ni Jesus sa pagpangga sa amahan aron kita makamao magpinanggaay sa usag-usa. Inawton ta nga nining pamagiha kita makat-on og dugang unsaon nato paghigugma ang Ginoo, unsaon nato paghigugma ang atong isigkaingon. Amen. Manindog palihog. Sa tumang pagsalig, mudangop kita ngadto sa amahan kansang anak si Jesus dito sa sinagoga sa Nazareth, mipahibalo sa tuig nga ang Dios nahimuot pagluwas sa iyang katawhan. Moyon kita amahan panalangini kami. Amahan, panalangini kami. kami. Nga ang tibuok simbahan, magiyahan pinaagi sa panig-ingnan ug sa mga pagpanudlo ni Heso Kristo diha sa pagwali sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, maghuna-huna sa ilang mga katungdanan sa pagpakitag tinuod nga pagpakabana alang sa mga kabos ug sa mga gipasagdan ug gibaliwala sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga maangkon nato ang kaisog sa paghimo sa gikinahanglang mga lakang aron mapahiuyo nato ang atong kinabuhi ngadto sa mensahe sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga kahupayan sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-atiman ug pagsuporta kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imo undang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang atong mga pinalanggang mitaliwan na, makaangkon sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Magkakagahom nga Dios, gipadala nimo ang imong anak aron pag-ula sa iyang kinabuhi. Luwasa kami pinaagi sa iyang gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoong kiningamong mga gasa kimaan sa mong gugma sa gupaog santusa kining panog kining bino ginama sa kamot sa tawo ang imong mga grasya bunga sa mong pangaliya ihatag na kanamo o langit nung amahan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta. Sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Duwatan untas Ginoong Iskibisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigday bagmay siyang ngalan, alang usab sa dong kabaslanan, sa dibugyan santos kasiban. Dawata Ginoo ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayluay aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kami angay sa pagdawat kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang bayang ulis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan. Ug imo sing gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga paggawit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitaasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas, tumihatag niini ngadto sa imong tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa college. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kali sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga mo atubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari.
Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudlong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw ang daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, ang tud sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahumogang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Poderoo sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, maong kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dala ko ang ayong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. Ligo na Ginoo ang among kinabuhi pinagi sa gahom
Ining santos nga mga misteryo. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Halad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Lamas Deus.